Hello guys! Madung adlaw natong tanan. So karong adlaw na guys, kay gikan mi og Alicia ni Bingbing kay namigit tabo na to. Bitaw, bitaw. Bitaw mi mangga guys arang daghan hinatag ni Junji Antipas. Arang daghan ka jud. Tinogro ba ni? Ito yung gitinood kay ko scam na pod. Patag sa kon bitaw. Itong mga planggana, itong mga planggana bakit itong bubulir. Magpili ko gilaw. Kuha na sila guys, sinog o kabangaan. Kuha pakit cute ni si Jang Angelo. Oh, hi! Lakaw naman tinanunong oh. Katubangan na planggana. Katang giingon ang gipang puputi udah ng tabulir. Alalami bago pang ito uban. Buang publikator like kay tanay. Yap. Kani nga na oh. Damihan mo bing. Publikator like. Salamat sa naghatag sa mangga. Pagkaunig mangga. Anak, Anak ni Duming. Sarang ilo mo inay. Sarabing. Kuha na laing sa tanan. Nagubot na lagi. Halaga dyan kuno. Sige sinanay kunit. Hatag sa planggana. Nagubot na lagi sa mangga. Katang planggana ito nga. Planggana sabing. Nay nako, bitong aluminum dari. Nasa ko naman makasamo ito. Wala pakit cute lagi na si Jang Angelo na. Oh, hi! Pwede ka na ni babe, pero di mo palabi. Ay, tangis man. Hilaw ang ganahan. Hilaw. Nga na magmamuak mo sa una. Ito ka manggahan. Ah, grabe hiduhan. Darat ka ali. Nga. Ala? Ano mo ganahan na? Ito na rin masa. Hindi na no. Yeah. I like this one. Bilik siya, pagkuhan be. Paghugas. Darat ka ali. Hugas na bing. Hugas siya, papanig. Hugas Hugas sa mong tunji. Puwas ka na pilong. Di. Di, sinaka ko nun. Di, nakuno na ato, kay dagay bunga. Nakaw, pili. Nanganadagat aguban sa pagkuhan. Gahapon na magkuno ni Jagi kuha. Ang ila, di wag na ang ila. Ah, hugas siya ito ka. Ato yung nagwari ba? Wala siya magdali na. Wala gitaw na des ila, kaya na sa Trinidad na mo dyan. Doon nga, nasa todo. Patong mag-spicy. Mayor. Nasa una? Kalatis. Ilaw mo siyang ganahan. Dalat I love you, ma. I love you, Taisa. Love you. Unsa ko ni mo, day? Taisa? Unsa ko ni mo? Ako love, Taisa. Wala ko naman sa Taisa. Lakaw naman ko. Kamu naman sa naidan ni mga baby. Abri sa kaliubing. Ha? Ito naman. Kaliksi. Dai. Kumita na. Sabi mo na. Kamu lang sa magdog. Was at esa. Di na ko ni mo makadug, day. Because I'm going to the Japan. Ato na ikaw. Pa-slice ni na ikaw. Palihog. Hugas na na. Yeah. Nena, Mili ko gilaw. Nagabing? Mili ko ba nga? Nanabing? Mili natin. Manay ganang ati Di iwi. mama. Konekti kay. Asa pa koy. Habang magkutsilyo ulit si. Kung nila man, hamuji naman ng pikas ba? Panit pa ng panit. Kilig sang comment si Kuon. ang good. Gymnets. Salamat, Junje! Igisa nang manunay pag umangkin. Ha? Pag umangkin ng pool. Wala. Ito na. Antipas man? Ante pa lang man. Simple mo na. Ako simple. Na day pwede Manahang mo. Di pa yun. Kung nila magpaksi alam mo ng panit. Hamuji pa dahil haba. Nga naon kay. Di man maglanot-lanot man. Danay pang ano rin hinog. Mga daot. Dara. Habang At magkutsilyo. ang hirap. Papanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang tutuan talagang wala ka na at kung bukas magmulat na ang aking mata may mahal ka na iba wala na akong magagawa Di. Angelo Uha
Bing, bing, sige, bing. Doso ka. Can I have some water, please? May panguan na rin pang... Diyan na kita na bisa. Ano mo nito na Do you mind? Dimaan siya dyan na. Ano? Basta ka ako'y nagpaalam na ni Mother na ako'y gagala muna saglit. Ang aking mga sama ng loob. Kitang tao, na kabaguhan. Oh, yun na. Nay, Mother! Don't say about that because the CCTV is on. Tiyak, grabe na na yun. Kaugmang gaga. Panilap man. Naman tamisa. Kuno, Ben? Mura rin dyan, Bita, salamat, lower man to. Nag-series na ba nagbit-bit ka ng sako. Kumana mo, lagi hatod sa paghatod. Ning uli po dyan ila. Agi, hamay ng bali Babaw. Ana, Babaw sa ilas ursi. Nana sa asawang simple ng ipon siya. Kaya na kayo sa tawag na isang tawag. Di, na sila yung bag. Na, may tawag. Bag, bag, tinawag. Tanong sa to. Nagtanot dahil as may mangga nga. Nay, wala na tayo kuwas pasyon, ay. Wala na mga hinom. Bawa mo kumusulod sa kan. Daghan ng tugbo nga. Wa ko katuan nagwa ko magkuling nagisi ko ini nagkuan sa kabog hinuon sa to. Gapon, katunan ni sila. Daw. Kamu ra sa ito. Kanis bing-bing daghan na sige pang nga dyan, ay. Ngapod! Wala ka bing. Grabe ko ano ni mo? Ngayon, nanungog na Bahala ka, bing. Natural mo nang may angay, pero dito sulabi. Nadanga di ko. Susunod na ka. Sa puti, mga Naa! 4 kabuok. Huwag ka buok. Mga ayag, 2 kabuok. Naa, doon ka buok na po. Bahala ka. Unam. Nabi no. Naman na yun? Putlong Bahala ka. ka. Putlong ka, 5. Naa! Aw, sa puti di ay, 5. Kay kalima Romeo. Hala, mau ka. Anong tani isa? Asa? Nya, tipas-tipas na po di Naman dyan. dali makira kita mo na sa lababo. Mag-unsa na lang sa Angelo. Bing. Tak ang gawin tan. Tatagpan, Bing, Bing. Kanang, Sarapon. ingani siglig tubig, kay mahunaw ko, kaya kung bitsungan, kay mukaan ko. Yun na, ikaw rin mukaan. Salamat sa grasyang nagdabos nga mangga. Makaubo ra ba ni no? Not so. Ang kauman. Tamis man. Uy, grabe. Nagtawag. Ikaw sa Gusto man yung ka. Wow! Give me a white. Why? Tamis nun ka sa mangga ha? Tamis no? Huwag di as Wag nun. masama ko rin ba? Sa gamay. Walok ang agi dong. Murang... Ha? Pure Bisaya. Nadon! Nado! Nadon! Iso, Jason. Napakan ang mangga. Mahuan dito. Pahunawan ka. May sila ba? Nabaliman ka naman kas ikog. Gilig ko ikog. Nabali, naghilap na. Nas, ikog. What is oh? Nari ba? Punggay. At liam ligri. Anong ka? Habang magkutilyo, di ma? Ha? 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 Alam mo naman ito. Ngidhat po ng Angelo. Ang tawag na, Bing. Ha? Jay. Asin. Please. Me all. Me all. Ah. Nalagi dako ang tikis. Taas. Kaluha ba din ang bingbing ba? Yan, dito kayo mga may mga ukok ka na. Oh, hi! Daghay crush! Romeo, ragadi ka bingbing, kay di mabuntas. Nga rin hapon na anong plato nga sa kadong taga man to plato na ho. Kaon, gurog apil. Kung daw nang di ka kadang luto rin ka mo ng plato. Yan siyempre si Jana sa kahilin taman. Nga nila ka sa babaw nung
Pag huwat sa niya ka kung silupin, iso nila magsilupin. Nalakaw man ha. Domestic sino? Hindi ka naman dyan. Tamis. Tamis ko na nila kay punuan na dagas kwas baboy ad. Bitaw Ano nga. yan? Puno naman. My favorite mango. Mangga. Tara nagidabos ag mangga. Pastas na nai kay sigig to shop ta. Sag dir man ang silhig diha kay gikan pa minan nilhig. Yelo-yelo ag ba na dati nas pagkuan pag sakay. Gidit-deet pas motor. Grabe, bing-bing, sup-sup man. Hello guys, nakaligo na katag ko. Si agang mga tapad, wapay mga ligo. Kita na katang ilik ng ibangga sa buhan. Where are you going, Bing? And Valencia. Wow. Maputi, malita maligo ta. Diyan ako day guys, nananghit kong nanay mula sa po sa atong pilar. Mauban ko. Taka di kagi pwede kay gikuan kagi napakay tambaw giinom. Dali ra ko to kay mga pag sigarilyas. Siniguelas sa tinagada na. Siniguelas. Siniguelas kasi bingbing ako tagay. Hug tagaan ko ano pagani kanila ka. Mingawon kas ang kagwapa bing. Mauban ko. Liksing ko jabid. Dili magkaka-biscuit nga magkasama to imong ubo. Kaya guys, ang init na gadget wala iwan. Mara ni among vlog guys. Thank you for watching. Bye. Angelo. Bye Angelo. Lo? Uy, charag ba ang liksing. Sorry sa mga nangaon. Bastos day ka bin. Sa mga bing. Oh hi, Gymnets. Bye Angelo. Bye guys. Bye.